Nakuha ko candy lollipop oh. Na ay red ug na apoy blue. Bag-o gud na ko ni gipalit ba. Lami man gud kaayo. Maibog ko tindahan ani ba. Pineapple pa jud ang flavor oh. Tapos naa pa jud red berry. Wow, naa pa heart heart diri dapita oh. Ya, tapos naara oh, na purma pa jud siya oh. Emoji. Kani tistingan ako ni tilap bi. Kung lasa ba jud kayo? Unsa kay lasa jud ani no? Tistingan ako ni bi. Wow, mia jud ani. Uy! Wow! Gahi lang kayo siya kwaon ng iyang balot oh. Wow, unsa man ni siya uy. Ing ani jud ni kalig-on bay basta made in USA. Oh, nakuha ra jud siya. Wow, nami siguro ani uy oh. Wow! Ilawan yun ako, B. Nami oy! Ah, ing ani day ang lollipop sa laing nasod, no? Naagkapurma-purma ba? Dili pa riya diri nga ligngin ra ilang lollipop bay. Balik-balik ra. Lamia oy, dili na kailangan ikit-ikiton bay. Kabalo kung wala ko'y ngipon. Karon lang kang arkiha ka makabalos na jud ko nimo karon kay naa na sa kuha imong remote. Awda jud na ako oy kay nakabalo jud dayon ko unsaon paggamit. Karon dili jud ko gansi ani kay kabalo naman ko unsaon ni daw bi testingan daw nako bi. Pitipiw wiw wiw. O di ba? Hawd kay kuno. Ing anion na di paggamit. Karon pangitaon nako si Arki para siya na pud akong balsan. Namia oy. Uy, naara di sa Arki dirya o. Impas jud ka karon. Impas jud na imong pagkaon karon Arki. Lami biya kay na o kay lulipap pag jud na imong gidala. Karon kay nagpakita man sa Arki karon sa kuha. Impas jud ka karon. Bi daw bi kuhaon daw nako yang lulipap bi kung mugana ba. Pitipiw wiw wiw. Ah. Eh, unsa man ni? Bayabas lagi ni. Eh. Wow, lami nga ani oy, mugana jud ay ang pitipiw wiw bay. Karon balsan nako siya karon kung unsa to iyang gibuhat sa kuam niagi. Ako na pud siyang balsan. Wiw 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 wiw. Eh, lain na ni. Naimo na magbayabas akong lollipop. Mura si Ninang yan ta ba? Eh. Hala, noon sa man niya akong gisuot. Nawala man akong gisuot dire. Lain na ni ay. Eh, unsa naman ni ay. Uy, naalagyang jumper diri bay. Ark, Ark, naara day ka diri? Eh, oh, tanawa na lagi yun. Si Ninang yun ay ang nagkabuhan sa kuha. Na, na, gikuha malalim mo. Luoy Ark, eh, wala gisuot bay. Karon Ark, nabalsa na pod ka no. Ikaw na po'y maproblema karon. Eh, ako ang magunatanan ba mo lang giilog. Pati gani ang remote control nako. Wala ni mo giuli sa kuha. Kawatan magay kadidang. Dili lali mabalsal Ark no. Karon Ark, murag napa kay nabilin dira ay mo lang gitabon-tabunan. Kuhaon na ako na ha. Pitipi, wiw wiw. Eh, ala, ala, ang binabi. Nakasa naman ni. Na, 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 giurot naman ni mo kuha tanan. Uy Ark, naara lagi oh. Lagatan ni mo brief Ark oy. Eh, pila ba na na? Ang pila niya ba? Kuha ba na? Ark, tama na niya. Sunod na pod ay kung nana po kay imo. Wadto na ko ha. Bye-bye.